Side manggod kay makaamong-among kay dili tagon atong atsngal. So Asabang ko nimo mama nga baby ako nimo. Uy. Tay dili naman sa to imamang sa baby kay baby man na ni mama. Ay baby ni mama. Si Sayed ang bata nga ni Tibo. Ni Tibo kanak. Nagdudu-dudu man ang ni Tibo ni mamang kay ni Tibo mana ni Tibo. Ni Tibo man na sa Saudi na saag. Saag ama no. Saag. Sige, saag. Kiss mama. Wala siya kung kauban every day, every night. Wala laing tao ang among video. Kay cameraman ang tao. Cameraman per mi mag-uban. So, we don't have time to go outside to go far like this. Because kida-kida. Too much expensive the taxi. So just better stay in home. So that's why my video is all in the house. Because I'm poor. I cannot afford the taxi to go anywhere, somewhere. So, okay mo na. Nabuang rajud ko karong adlaw for today's video. Ang balangga ni mamang eh. Muna, tambok na kayo ko kay naram kong balay. Tambok na ako ng ay. I'm so fat. Oh my God. How about my baby? Wake up na ka. Good morning. Good morning. Wake up na ka. Wake up na ka. Nitibo sa Saudi. Si King ay nitibo sa Saudi. Si King ay nitibo sa Saudi. Nitibo ka sa Saudi? Oh, nitibo man na sa Saudi. Nasaag. Nasaag ka sa Saudi? Anday, kakito sa nasaag sa Saudi. Ay, nitibo masikan. Ang adato kuwa. Uy, bakita imong itlog. Wala kay Pampers. Gibira akong buhok. Bad ang kidanak-nak. Bad. Ay, ayaw huwag kay makita imong itlog. Wala kay Pampers. Good morning, sabi. Good morning. Diyos ko. Ang akong baby nga, good morning. He just now wake up. I cover his lubot because he don't have pampers. The pamper. Taas-taas ng fever ni mo nak, oy. Awawa maikaw, oy. Galbi ni mama. She's tawawa. So, tawawa asot na ang baby na ako. Tawawa. Usus. Galbi. Bata nga ni Tibo. Wala pa na ayo yung kalentura. Adada. Sayed. Adada. Adada ni mama. Mo angry aka? Mo angry? Unala. Patala tayo. Grabe dyan akong dangas. Ay! Ispang kay mong dangas. Ay, dangas. Kisa si mama. Namiss ni mama ang baby. Uy, namiss ni mama. Off, Hasan. Off, Hasan. Off, Hasan. Off. Off, Hasan. Off, Hasan. Off. Off, auntie. Palangat ni mama. Ayaw ko labayan. Nak. Imong lubot, hide your lubot. Nag.
Ang lupot. I-hide ang imong lubot kay asab-an taba. Dala ang mga ka. Sige mo kag dala. Sige og dala. I-hide ang lubot. Tita sa tamira ang upot mo. Bismillah, tita sa tamira ang upot ni Sayed. Bismillah. Shop. The wheels on the bus go round and round. Round and round. Round and round. You want to get my eyes? Is it okay, nak? So bagigit mayag boy. Umauna kay nag-ipon manggod siya mauna. Lain iyang tiyan. So mauna nga perminti siya maka-igets. So karasyo siya sa iyang igit. Adi gaman taysa. Oh, nak.